Good morning guys. Ako na po ni si Charitable Vlog. Welcome to my channel. Da akong bibi guys nasang tapad. Nya karon guys, January 11 ron guys. Nya dara ko sa balay kay day off. Unja karon guys, magluto mi og Bisayang utanon. Utan. Mag-utan bitaw mig Bisaya guys kay sukad nga kanang nag-udet. Wala na may nakautan. Wala nga mag-utan meron guys kay lami higop og sabaw. Kay gipang ubo, gipang sipon guys. Diyan mo na karon nga mag-autan mi. Kay lami higop og sabaw. Bibi no? Ya, ang ubang gulay ako rang gikuha dito sa amuang likod. Sa among tinanom. Adto sa among likod niya. Ang uban gipalit kay wa man tay tanom kakalabasa og kuan wa man tay kalabasa og kanang ubang mga gulay-gulay. Nasuko kay kwaon ko niya ang cellphone. Dara mo bibi guys, sa gamuang gikuha sa gawa sa likod na mo guys na guys kamunggay nya lugbate day usa ka buok nga okra kay ang ubang okra guys kay nangamatay na guys, itanumay na pudto daday kuan ganas sa kamuti. Ja kani mo among day kuan kanang na nakakuha pud ta og tangad kay naman po mi gamay nga mama mo na nakasamad nimo ayaw kay samad ka ana kilid makasamad maning kuan okra. Kaya mao niya mong pinalit nga mga utanon, dapoy lamas guys. Sitaw, kalabasa og sibuyas bombay, sibuyas dahonan og kuan kanang kamatis, nay gabi. Mo na mong gipalit guys. Ya kari mo amo ang gi-harvest ra namo dito sa among likod. Among tanom ginagmay dito sa likod. Na siya guys, mo na mong lutuon ron guys kay gipang mingaw nagkaon og kuan utan nga Bisaya. Dara guys, ang mga utanon nga akong giandam ready na nilutuon guys. Kuan kana sa kamuti, alugbati, kanang kuan napoy sitaw. Gabi o kalabasa, pagkamungkay, mga lamas. Ano siya guys. Ready na lutoon. Tara guys, gilunod na ako ang kalabasa o gabi. Kaya ron palaton sa una. Daraga among giluto guys nga utan Bisaya, lami kayo higupon ang sabaw kay init makabusog kaayo guys ug makamingaw ang utan Bisaya. Mo na lang ni amo ang kuan guys, utan na ibilin naman ay pangaon. Hi guys, good morning guys, ako ni Prince Charitable Vlog. Karon guys, buntag ron January 13 dairon Huwebes niya naglungag ko una guys. Sa pagkakaroon guys, wala ko naggamit og rice cooker kay kiniliging kurinti nga di pa stable. Sulti ra ko po nila guys nga dako ko nagbayron nun karon nga pagsigaha kay dili pa man tanan ang nagsiga. Unja guys, nagkuan ko naglungag ko karon guys. Unja kahuman og lungag guys, magluto na ko sudan.
Dihara guys, oh. Dihara ko sa kanang gas gakuan guys, galungag. Pit na siya mo ubas guys. Diyan kahuman guys, magluto na pug kuog. Ang palaya, butangan ako og kuan, butangan ako og itlog. Kay dugay-dugay na jud ko nga wala nakalutog na ni guys tungod sa bagyo. Nawas passing ng luto-luto. Inanid ko na ang technique guys, pumuluto kag ang palaya para dili daw mo pait nang imuhang overflowhan og tubig. Kaya haron mo manguan man lagi hang pait, mangambak. Wala siya guys. Atong papalan og tubig pa. Napawan og tubig. Ano sekreto guys, pero di na mo pait ang inuha ang palaya. Sugwak-sugwakon sa tubig. Ayun so. Ayan siya guys. Guys. Daraga itong mga lamas guys, ahos, bombay, etsal o kamatis. Batahan po na po dahunan kay masayang na po ni guys na kusan yung gasan guys. Nara, bibini mo na. Kuan na mo og kuan guys, kanang liso ang kamatis kay mao daw punoy maka-post og cancer pero bawo lang ka pod how true takay bawo og tinuod ba guys. Apoy mawa na to guys og atong kuan og liso. Kay mawala og itong kuan og liso guys. Hey guys, ako dyan na siyang gagmay-gagmayon guys kay para mapil dyan yung kaon kay dili ni mo gagmay-gagmayon guys
ang maklera ni. Medyo ang ahos nagmagagmayon kay mapilog kaon. Naman ni siya health benefits guys. Ibaw naman siguro mo unsay benepisyo aning ahos kung maatong kanon. Tambal sa high blood. Kaya akong anak guys, makaog ahos. Kaog kanang sili at sal, kanang ijang silbing unod sa sili at sal guys. Kaon ang anak kana guys. Ganahan siya makaon na iyang ipakuha ng unod-unod guys. Kaning unod-unod aning sili at sal. Diyan ang kanon. Kani dili ni siya hinog. Pili ni nako guys kay dili pa magamit. At least dili pa siya malata. Kay hinog na tong paliton malata man. Malata. Ito na lang yung gamiton kay hindi pa siguro na siya guwang guys. Ang po din hinog. Ngayon na magluto guys sa haglamas kay usa na sa makapalami sa imuhang niluto. Bisag wa pay sagol nga mga karni-karni diha. Basta daghang kag lamas. Bites na. Lami na yung luto. Wa man ni bibi agkaha. Ay to ara. Di ka kaabot bibe. Ako lang. Mama lang kuha lah. Unsa ron? Isda mo diha. Ana man. Lagong anak guys. Ang gilingaw-lingaw kay gusto na mo inom og milk nga bantag pa. Salig na sa milk kay ubo lagi gisip o naglaing lawas gi milk kay makaog kanon nga ang gilingaw-lingaw kay ano mo inom og gatas kay makaog kanon. Uso kay ubo karon guys mga bata pangubo pang sipon bisag mga dagko na intense sa ubo. Luto na ko guys. Tayo na mag-pichinyor. Isa lang, ako lang na ulit. Pagkuhan ko nung ginitubig ang ba? Ayun, buwan na po eh. Ayun, mga anak, ako po lang na, bayin mo. Ayun, oh. Wala. Kaya na dyan, ako po na. Ayun, pangaon mo anak, ayun. Ha? Iinit?
na ito. Kuan. Mayang kami ha. Ate Des. Ano ka? Biasa kami ha, kayo mag-focus sa gilig eh. Humot tayo guys. Now po, luto-luto guys eh. Na. Nakuha na. Luta sa bagyo nga. Ngit-ngit pa dyan. Luto-luto ko. Sardinas. Di. Kuhaan guys. Bitlog. Isa man di. Isaon man na to. Ha? Ayaw na. Mapisikan ka tabi. Tabi, mapisikan ka sa oil. Shh, oy. Bala ka, mapisikan ka, oy. Bala ning bataan ni mapisikan ni. Okay. Nagduol. Ano man? Mata si Papa kay nagkuha gini tubig. Nangayo ilalala. Kaya wapan ka nag-init. Ayaw, labot sa rilo na ako. Maguba na bibi. Tara, Papa, oh. Uli na, uli. Oto, Papa. Kuhan, kape, ari, oh. Uy, sipon! Oh, begini to. Uy, sipon. Alibi! Dali ba? Tapos, yun na, oh. Sipon na niya, oh. Kuhan na. Bibi, otak ko na. Mukaon niya kaning rice, ikahuman ha, ugutan ha. Bibe. Sana to kuan guys. Man. Hindi na rin ang luto. Totoo naman ko ngano daay. Bibitok na. Yung man rag cover, padiyo. Bibitok ba? Ito kayon. Luto na guys. Luto na guys. Lamig na kay kanon guys. Wapag ayo green gyapon.